pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag sa tanan ug karong Domingo ang atong pamalandong kinutlo gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, uluhan 13, mga tudling 24 ngadto sa 32. Og kining maong ebanghelyo naghisgot mahitungod sa unsay mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Gipahiuyon kini tungod kay sa atong liturgical calendar diha sa simbahan, nagahinapos na kita og karon mao na ang katapusang Domingo diha sa atong liturhikanhong kalendar. Kaysa sunod nga Domingo pagkasaulugon na nato ang solemnidad sa Kristong Hari o humaniana, modason o mupadayon kita sa pagsaulog sa Adbyento o hapit na magsaulog na usab kita sa Pasko o dayon ngadto na sa bag-ong tuig. Busa dinhi sa Ebanghelyo, si Jesus naghisgot mahitungod sa unsay mahitabo sa katapusang adlaw. Ug siya nagaingon, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug motipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya, diha sa mga panganod makita ang anak sa tawo nga moabot nga may gahom ug himaya ug sugoon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Mao kini ang giingon sa kasulatan nga apokripa. Apokripa tungod kay nagahisgot kini may tungod sa mga katapusang butang. Sa ato pa diha sa katapusan sa kalibutan gipanagna nga adunay gitawag nato dakong disturbo sa universo. Gitawag nato planetarium disturbance kay ang mga bituon, mga hulog, ang adlaw ug ang bulan di na mo sidlak ug ang kalibutan mapuno sa kangit-ngit. Marag usa kini ka dulom nga panglantaw apan wala kini mohunong lamang diha ni ining mangit-ngit nga paghulagway sa katapusan sa kalibutan kay kini nagapadayon didto sa pag-abot sa Dios, pag-abot sa anak sa tao. Makita siya nga moabot og may dala ang iyang gahom og himaya aron tigumon ang tibuok mga katawhan sa kalibutan aron iyang hukman. Usa kini ka matawag nato pahimangno alang kanato. Sa ato pa ning kalibutan walay permanente. Things will all pass away. So dili kita makaingon nga hangtod sa hangtod kita magpabilin ning kalibutan. Gani ang Ginoo ingon siya, all things will pass away, but only my words will remain. Sa ato pa ang tanan mausab, ang tanan mawala, ang tanan mulabay lamang ug ang mabilin mao mismo ang Ginoo. Mao mismo siya ang pulong, mao mismo si Kristo nga giila nato ang buhing pulong. So ang pangutana alang kanato karon unsa may mahitabo sa katapusan wala kitay kasiguruhan og mahanduraw lamang nato kini sa daghang mga larawan. Ang importante ang pagpangandam. Ang importante mao nga kung unsa may mahitabo sa katapusan kita may kalig-on ba nga moatubang niini. Diha sa paghukom sa Ginoo sa iyang pag-abot moabot siya sa bisan unsang panahon, wa kita kahibalo unsang adlaw ug unsang orasa. Apan ang importante nga sa iyang pag-abot andam ba kita ug lig-on ba kita ug angay ba kita nga puno sa pagtuo ug katarong moatubang ug mudawat sa hukom nga ihatag niya kanato. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug unta ang Domingo mahimong makahuluganon kaninyo. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.